pagtubay o pagmaya sa ulugon ta, ang grasyang gihatag sa Dios nagahandumon ta, kasagihatag niya sa unang mga Kristiyano. Ang batang Jesus ang ninyo, tinubdan sa pagtuo, atong isang iyang pagtuo ni Kristo, ang gugmag kalinaw, ang kaluwasan, ipaapit sa tanan, atong isang iyang ebanghelyo ni Kristo, ang Diyos nung kaluoy, pagkamaayo, niya ka natong mga Cebuano. Itawag ta sa pag-alagad, di unay nga paghalad, sa kinabuhi nga balaan, gikan sa amahan, Maria among inahan, sa pagtuo ikaw sumbanan, kami giyahan mo, pagsangyaw sa pagtuo, atong isangyaw ang pagtuo ni Kristo, ang gugmag kalinaw, ang kaluwasan, ipaapit sa tanan, atong isangyaw ang ebanghelyo ni Kristo, ang Diyos ng kaluoy, pagkamaayo, niya ka natong mga Cebuano. Aliwala sa mga pagtamay ug mga pagsulay, pagapuy-an ko, ligunon ko akong atong isangyaw ang pagtuo ni Kristo, ang gugmag kalinaw, ang kaluwasan, ipaapit sa tanan, atong isangyaw ang ebanghelyo ni Kristo, ang Diyos nung kaluoy, pagkamaayo, niya ka natong mga Pilipino, atong isangyaw ang pagtuo. Alright, maayong gabi mga igsoon ko ni Kristo, mga kapamalandong, maayong gabi ka natong tanan og welcome ni atong episode karon, lain na sab nga episode sa atong pamalandong karon live, o kini yung ubos nga sulugoon ng inyong kapamalandong Brother Alex Lim, o gunya taud-taud atong makauban si Brother Luis Ruiz. So mga igsoon ko diha ni Kristo, kumusta mo tanan diha? Happy Sunday kanatong tanan. Kumusta man akong atong nasinati no karong adlaw, usa ka bugnaw nga Domingo tungod nining ulan-ulan o kining bagyo nga Auring no na atong nasinati. So mga igsoon ko ni Kristo, mahinaot ako nga
maayo kayo ang ato ang Domingo, nakapamalandong nakasimba kita o ingumsab ni ana mga igsoon, malipayon kita nga nagserbisyo, nag-alagad diha sa Ginoo. Okay, adlawng Domingo karon no, unang adlaw, unang Domingo sa Kwaresma no, Pitsa 21 sa bulan sa Pebrero 2021. O karong higayuna mga igsoon kini atong Sibya, live kita sa ato ang Facebook page ang PS246 TV, ingon na usab sa atong Facebook page ang Brother Alex Lim. Kung sa YouTube channel nato mga igsoon, pwede po niyong i-search diha ang atong PS246 TV YouTube channel. So live kita karon diha, and while waiting ni Brad Luis no mga igsoon, atong itimbaya ang atong mga kaigsuonan sa nagkalain-lain nga mga parokya, ilabi na dinhi sa ST o Weste nga bahin sa Misamis Oriental. Nakita na og ganiha no, nag-react ang ako ang pare Brother RR, may gabi kanimo diha. Salamat sa imong pagsunod sa ato ang programa karong gabi una. Salamat kayo bro. Dayon ingon mo usab, timbaya din ako si Brad Rafi Layon no. Brad Raf, may gabi kanimo. I hope nga okay ra ang inyong mga aktibidades diha. Hello po day ko kay Brad Tata, takas-takas. Mga igsoon, si Brad Tata, medyo nagsakit siya, pipila kaadlaw, pero praise the Lord, no? Naka-update ang iyang wife kaganiya sa Facebook nga ma-okay kayo ang kuan ni Brad Tata karon, so dunay improvement no. So mga igsoon, mga kapamalandong, padayon na itong iampo si Brad Tata nga ma-fully recover na gyud siya sa iyang gibati. So hi po day ko diha sa may lungsod o parokya sa Hasaan, Immaculada Concepcion, labi na sa akong kapikas diha nga diha na karon gasunod, uban sa amo ang batang gamay. Happy birthday po day ko kay Auntie Anavik de diha nga nag-celebrate siyang birthday. Ingon mausab ako mga kaigsuonan sa nagkalain-lain nga parokya diha sa Balingasag, Claveria, Lagunglong, Sugbong Kugon, o sa ato mga kaigsuonan sa may Taguluan, Malitbog, Bukidnon. Brother John, kumusta mo diha? No, taon na ko nga wala ko ka balita ni Brother John diha sa may Malitbog, Bukidnon. So sa ato pong City District, no, ang timbaya po nako ako mga kaigsuonan sa may City District, sa labi na sa parokya sa Bulwa ako mga kauban diha. Ingon mo sab Nazareno Parish ug ingon mo sab diha sa may Makabalan. No, kaming tulo mo ni akong nabisitahan nga mga parokya. Hello po day ko diha kay Father Maki Sibalius. Father Maki, happy Sunday kanimo diha. Og ingon mo usab sa akong mga kaigsuonan diri sa Weste nga bahin sa may Lugait, no. Father Steve, may gabi diha no sa Lugait. Og Yan, Mia, si Sis Juicy, si Brad AC, may gabi kaninyo diha no. Ingom na usab sa ato mga kauban diha sa may Mantikaw, no, Brad Bernard at Cecil, may gabi kanyo diha. Uban pa natong mga kaigsuonan no sa nagkalain-laing parokya, si Kili diha sa may Gitagom, o kining nyo igsoon, live ni nagsibya karon sa may Opol, Misamis Oriental. So ang ato ang kuan karon, atong team up karon, since ako naman sa Opol, so si Brad Luis, live ni siya directly from Hinguog. So okay ni karon ato ang kuan, atong team up, o sa dili pa no, sa dili pa ta magsugod sa atong pagpamalandong karong gabi una, tuguti usab nga mag-play sa kog isa ka kanta, well manukad sa mi ni Brad Luis. So wa pa man pod si Brad Luis, taud-taud mga igsoon, pagbalik nato atong sugdan ang atong pagpamalandong. So tanan nga naabot sa atong pagsibya karong gabi una, Luzon, Visayas, Mindanao, kung asa ka man karon nga suok sa kalibutan igsoon, welcome sa atong programa, ang atong pamalandong karon live. Shout out po ko sa Salon family diha sa may Makabalan nga kanunay nagsunod ka nato no. Bon, mayong gabi diha. Thank you sa pagsunod, og sa ako mga kauban po sa trabaho nga nagsunod sa atong Sibya karon. Og sa dili pa nato no sugdan while waiting ka Brother Ruiz, Ikson, mo play sa kog isa ka kanta ha, dayon balik taon niya taud-taon.
All right, brothers and sisters and guys sa makausap, welcome sa ato ang tulumanon ng atong Pamalandong karon live og karong gabi una mga igsoon Pamalandong no. Atong mauban ang akong igsoon nga live ni gikan sa Hinguog City no. Bago pa ko ninauman sa ilahang sa ilahang programa pod. Pero bless kita maigsoon kay bisan sa kabisi siyang schedule pero iya gyud tang gitagaan og panahon para makauban nato siya karon. Og basin kami na magpartner ani kada Pamalandong sa gabi. Brad Luis, may gabi kanimo diha, welcome sa ato ang programa og timbaya ang atong mga kaigsuonan. Lagi may gabi, una-una sa tanan, may gabi da sa imuha, Brother Alex Lim, ug sa ato ang mga viewers nato ug sa mga kanunay gasunod atong programa. Unsa ni nga programa ka Pamalandong karon no? Yes, programa Brother Alex. Oh. So murag nindot kayo ni ba kay tin-aw kayo Brother Alex imuhang voice, akong voice ba dia tin-aw ba? Klaro? Yes, klaro kay bro. Klaro kayo. Lagi. By the way na ako karon sa station sa Bitradio. Oh, so bago pa sa ko nanihaon ho magpanihapon. So ko nagdali-dali ko kuan kay at least makasulod tani. So mayong gabi sa mga naminaw karon sa tuang mga suking tigpaminaw nga naa karon naglantaw. So I hope unta this evening daghan mo mapukpo nga mga pagtulunan kay sa inani nga paagi dili man tayo nga magkatigom pero mangita tag paagi nga makasangayo tas pulong sa Ginoo sa kanang gitawag nga web social media. Gamito nato ang social media sa kanang in a religious way, spiritual way nga buhatono nato. So padayon gihapon ta sa ato ang tulumanon
kawanang Alex. Okay, amen. So, bro, Hmm. di na ta magdugay, no? Atong sugdan ang ato ang pagpamalandong, pinaagi sa ato ang pagampo. Mga Okay. igsoon, makapamalandong, atong isentro ang atong unahunag kasing-kasing diya sa Ginoo o diya sa imong tagsa-tag sa nahimutangan tuohi nga sa imuhang pagampo karon ana ang presensya sa Dios uban kanimo. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong amahan, tuburan sa kaayo gugma, kami nagapasalamat nagadayeg kanimo sa imong kaayo. Ilabi na nining kagabhion nga mong gihatag, takna sa among pagpamalandong. Langit nung amahan, kami nagapasalamat sa tanang grasya Lord nga imong gihatag, gasa sa kinabuhi, kusog, pamilya, trabaho, ug sa tanang butang Lord nga among naangkon. Ginoo, kami usab mangayog pasaylo sa among mga kalapasan nga nahimo diha kanimo, sa among pagkamakasasala, sa among pagkamasalaypon. Langit tong amahan, karong gabi una Lord, among pangayoon, ang balang espiritu, nga mo'y mulandag sa among tagsa-tagsa, kahunahunag kasing-kasing. Lord, himua nga ang imong pulong masabwag ngadto sa kasing-kasing ug unahuna sa imong katawhan karong gabi una. Pinaagi ni maong programa. I-bless unta minimo Lord kanim ni Brad Luis sa among ang among mga pulong nga ipaambit karon gikan kanimo dili gikan kanamo. I-bless mo ta nimo Lord ang amo ang connection karon, internet connection nga maayo unta. I-bless nimo tanan nga namati Lord nagsunod nimo ang programa ilang tagsa-tagsa ka pamilya. Puna sa imong presensya, puna sa imong gahom ug imong gugma. Ang tanan Ginoo among gipangayog pasalamatan kini among gipangayo in Jesus name uban sa panabang ni Mama Mary. Amen. Sa ngalan sa Amen. Mahal ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Once again, Amen. Happy Sunday. Happy Mhm. Sunday, Brother Luis. Happy Happy Sunday, Sunday po, no? Brother Okay. Alex. Okay, So, so Brad, ang ato ang nasabutan nga kuan, nasabutan nato nga topic karong gabi una, makapamalandong ang among giandam nga topic is about Lent. Unsa man yes. gyud ni ang Kwaresma. So, Yes. ako nakadungog na ko ni Brad Luis ganiya silang programa, ilang po ning nahisgutan. So, Brad Luis, ato siguro ning nindot kayo no ang nahisgutan nyo kaganiha. So, ato pod Mm. sigurong ipaambit sa ato mga kapamalandong nga nagsunod nato karong gabi una. Okay. Yes. So Brad Lord, Oo. sa imong kuan aning about aning Lent? Actually, ang ato ang kan karon sa mahitungod sa Lent kay nanam ta karon sa gitawag nga Kwaresma. So season na karon sa Lent, Lent of season. So nagsugod ang Kwaresma dadtong February 17 katong Miyerkules sa Badles. So kung ato nang kuanon tan-aw na to na sa calendar, nya natunom pa gina sa akong kuan Brother Alex sa akong birthday. Belated happy birthday na bro. Thank you. So, natunong gina sa akong birthday bagid ang Miyerkules sa Badlis, ang February 17, mao na starting sa gitawag nga Lent. So, kung ihapon na to gid siya sa kuan nganong gitawag siya Lent or Kwaresma tungod kay kuha na siya sa kanang gikuan nga 40 or 40, no? So, moihap ta na sa calendar gikan ato February 17, dili na to apilon, not counted ang Sunday ana kay ang Sunday it is a special day man gina siya. So moihap tag ordinary day lang gikan atong February 17 up to April 3. Oh, April 3. So mo na siya ang end ang Sabado de Gloria. So mo na siya moihap nimo maihap gina siya 40 days gina siya. Apil kay bali gid na padulong sa gitawag nga Holy Week. Unya, ang atong kuan ana pagpahinomdom ang gitawag nga Lent season or Kwaresma is gitawag nato nga preparation. Question, unsa may atong iandam? Mo man ay pangutana. Unsay andamon nato isip mga Katoliko? Ang atong andamon unang-una atong kaugalingon. Ikaduha nga punto, unsa pay lain andamon? Ang atong espirituhanon nga kinabuhi kung asa na bagita karon, unsa na bay gama nato sa to spiritual life, ni taas ba o basin nimubo na ang ato ang spiritual life nato kay mo nagiingon ang ato kita nga tao duha man ta natay gitawag nga pangkalibutanon napod gitawag nga espirituhanon. So the point ana nga punto kanang duha naa gina sa ato so kinahanglan dapat gyud mo labaw gihapon ang espirituhanon kay mo nagiingon ba ni San Pablo nga ningon si San Pablo bitaw nga I must decrease and he must increase. So mulabaw gyud si Amen. Kristo. So kita ang ato ang kanang gitawag nga tawhanon nga
nga kinabuhi dili pwede nga mulabaw sa espirituhanon. Dapat ang espirituhanon mo ay mulabaw sa gitawag nga kalibutanon. So way na to isip mga Katoliko kay kani nga tuwa is kuha man ato maning work as Catholic kaning gitawag nga Kwaresma. So preparation for the Lent season unya kita nga Katoliko ang atong andamon gid ana nga una to, Lord, asa naman ko dapita sa akong life karon sa ako ang kinabuhi isip sa akong pagkakatoliko nga binunyagan. So makita nimo kanang mapamalandungan ginato na kauban ng Alex nga before pa nato sugaton ang gitawag nato nga Holy Week kinahanglan sa pagkakaron na anata sa gitawag nato nga kanang nagbacklight ta sa pagpamalandong padulong kang Kristo gikan sa iyahang pagbisita sa Jerusalem, sa iyahang pagsangyaw, sa pagsugod sa iyang ministry hangtod siya gilutos, nagantos, nga gibitay sa cross ug siya namatay. Ug hangtod nga moabot ang time nga kita mopaabot daw sa iyang paggabanhaw. So mo na tong preparation sa Kwaresma. So diyan mo makita ka ba ng Alex nga sa matag Kristiyano, ang matag Katoliko kung tinud-anay ha kani, kung tinud-anay gid ka nga Katoliko, kabalo dapat ka og masayod unta ka unsay buhaton nun basta panahon na sa Kwaresma. Amen. Mo gini atong klarohon kay kung dili ka kabalo sa buhaton nimo sa Kwaresma, so dili gid ka aktibo simbahan na. So dakong hagit sa ato being Katoliko ha, dako ning hagit sa ato nga sa sulod sa Kwaresma kinahanglan nga mangandam ta. Kay ngano man sa panahon sa mga Israelite sa pagguwa ni Moises iyang gipagawas ang mga Israelita dito sa Ehipto nga nahiagom diha sa pagsugo sa pipila ka tuigan nga na-slave sila iyang gipagawas ni Moises sa diha nga nagbaklay sila 40 ka adlaw diha sa desierto. Una kay nagbagot-bot man sa ning mga tao lagi, lain man yung tao kanang nature sa tao kay bagot-butan magi kay ni Brother Alex. So karon nagreklamo man gini sila, reklamador kining tao. Karon naulit gid ang Ginoo kay bisag gitagaan sa tubig. Gikuanan sila og clouds kanang gabon panganod para di lang sila mainitan. Nagpakuan pa ang Ginoo og pagkaon. Nagbuubog pagkaon gikas langit. Unsay natabo reklamo. Tungod unta kay unta moabot unta sila dito sa part nga gatong land of promise nga gikuan sa Ginoo. Ako sa gibuhat sa Ginoo gi-extend 40 years hinuon ning tinawon sila nga nagbaklay diha sa maong desierto. Mao bitaw nga si Moises makita nimo nga taas na kay buhok iyang bangas so 40 days. Ikaduha katong kang Christ kang Noe nga nahitabo nga gipuno sa tubig ang kalibutan nga diha sa arka. 40 days and 40 nights nga naglutaw ang maong arka diha sa maong katubigan nga napuno sa tubig ang kalibutan kay gihugasan na gito sa Ginoo gyud ang nahitabo sa maong kalibutan ato the time of Noe. Unya pag-abot sa New Testament kang Christ didto na dayon nagsugod sa pagbunyag ni Kristo didto sa suba sa Jordan nga gimunyagan siya ni gibautismohan siya ni Juan nga Bautista sa paghuman niya dadto sa pagbunyag gidala siya sa Espiritu Santo didto sa awaaw nga dapit. Mabitaw nga ang ebanghelyo karon sa Marcos 1 bersikulo 12 nga 15 nga gidala si Kristo dito sa awaaw nga dapit sa Espiritu Santo aron sulayan siya sa iyahang sa iyahang pagtuo kay grabe na nga preparation gyapon usay may nitabo kang Christ 40 days and 40 nights nga walay kaon si Kristo. Mao na to nagsugod nga kato sa dito sa Mateo 4 nga whole chapter nga gisulayan na siya dito ikatulo siya gisulayan sa yawa katong gigna sa yawa kung tinuod ka nga anak sa Dios kahimuan ning pan kining maong bato. Unsay ni Kristo sa Mateo 4:4 dili mabuhi ang tao sa pan lamang kun dili sa matag pulong sa Dios nga gituhop sa ato ang kasing-kasing. Una gidala na pud siya dito sa yawa dito sa maong templo nga habog kayo nga ipaambak sa didto gigna na pud siya kung ikaw tinuod anak sa Dios ambak ning maong templo kay niingon dias kasulatan grabe pud ang yawa kay makabasa gyapon is Biblia gyapon Brother Alex
di gyapon Amen. Mao gyud. kumpiyansahan. Ana gyud. Oh, grabe nga kuan. So Mogamit sa grabe gid pulong ang sa Ginoo. gigamit gid ang word of God. Yan ingon diya nga maingon ang kasulatan nga bisan nga sa imong pag-ambak sapnayon kas mga anghel nga ang imong mga ang mga bukog sa imong til dili mga dugmok niini. Maagapon ingon si Kristo, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Grabe na nga kuan ni Kristo pag abot the last part nga gikuan sa yawa sa iyaha nga temptation mo tong gingon nga ihatag ko kanimo kining tanan ang gingharian ang ganing gahom grabe nga hatag sa iya kung mosimba ka kanako. Grabe ang pagkuan sa kung kita dadto kung kita nga tao madala kita kay ngano man di ko maingon brother Alex nga wa ta ni agig temptasyon ni agi tag temptation gihapon nadala gihapon tas temptation kay isip tao mo nagiingon nga huyang gihapon ta usahay madala gihapon ta sa tong tawhanon nga pamaagi tawhanon nga kailibgon mo na nga ang 40 days and 40 nights sa pagpangandam ni Kristo after that day katong human sa 40 ka adlaw o 40 ka kagabi mao na dahil to'y pagsugod sa minister ni Kristo sa iyang ministro ni Kristo. So diya na nagsugod iyang ministry nga nagbuo sa diya mo to nang nagbaklay bitaw sa Galilee nga nakita niya sa place by si Pedro tanan halihinay naggitawag. So nagkabuo siya og ministry si Christ. Mao na to ang pagsugod. Nagsangyaw si Kristo, nagpakaon si Kristo, nagayos masakiton si Kristo, nagabog sa yawa si Kristo. Question, gibuhat ba na karon sa panahon karon? Yes, gibuhat nato na. Nagsangyaw ta? Check. Nagpakaon ta? Check. Nag-ayo tas mga masakiton? Gi-pre-over ka ng mga pre-over nato? Check. Nag-abog ba ta sa yawa? Yes, natin mga gitawag na deliverance prayer. Mao na nga sa pagkakaron gyud kita kanunay nagpakita sa inani nga paagi nga ang misyon ni Kristo isabay na lang po nato ang gitawag nato nga 500 years of Christianity brother Alex kay mo magini ang sinugdan sinugdanan magyud ni nga Kristyanismo sa Pilipinas ang ika 500 years of Christianity mo nang kita gihagit ang tanan gifted to give. So gihagit ang tanan, gitagaan tagasa sa Dios diya sa pagsangyaw. So muna nga magpadayon gyud ta sa ato ang lakaw, sa ato ang gitawag nga paglawig sa unahan aron dala nato ang maong pulong sa Dios nga mao ang gihatag nga awtoridad ni Kristo diri kanato nga awtoridad. So mo na nga preparation for this Lent for Kwaresma kinahanglan gyud nato na ang paghinulsol, pagbiya sa sala nga kaning Kwaresma gawa ng Alex nga nagpahinumdum usab nato kanang gitawag nga Miyerkules Sabadlis kanang abo nga nagpasabot kana nga ash nga gitawag na nga A is a almsgiving, S is a sacrifice, H is a being a holiness. Muna nga mutabang tas mato mga igsoon natong mga kabos og muhatag kitag sakripisyo ngadto sa Dios og magpakabalaan kita tungod kay nagpuwat kanato balaan usab kay ang Dios ningon pagpakabalaan kamo kay ako balaan usab. Mo na nga mo na nga sa kay ang kanang abo nga gibubo sa tuwa kay di man ta makrusan kay kuan naman nga to murag isabod naman lang sa ulo. So ang nagkanang abo nagpahinumdom nato na nga diri sa kalibutan wala gyoy mulahotay diri nga tao. Di gid ta ingon nga mo kwanta dinhi kundi ang atoa mahanaw og mahanaw gihapon ta diri sa kalibutan walay gitawag na to nga kanang tag-as taas og life kundi kita tanan balance gihapon bro balance gihapon sa ato nga kinabuhi ipakita nato sa ato ang mga igsoon nga ang kanang maong gitawag nga abo kauban ng Alex nga ang pagkamapaubsanon sa kagalingon kay ang Dios ningon bagid si Kristo ningon bagid ang Ginoo gikan ka sa abog mubalik usab ka sa abog bisan gali ningon pagali ang Ginoo diya sa Ecclesiastes 12:7 nga ang lawas sa tao ug ang iyang espiritu muguwa ug ang espiritu mobalik sa Dios ug ang iyang lawas mobalik sa abog subot pasabot di ay kining maong lawasan nato kining nga lawas wa na ni kapuslanan once wa na espiritu diri sa tuwa wa na tay kinabuhi wa gyapon ni kapuslanan so balik gihapon ta sa kanang gitawag nato nga kung asa ta gigikan kay kining lawasa
sa pagbugna sa Dios diya sa gitawag nga Genesis 3:19 nga ang tao gikan gayud sa abog, sa pagmugna siya, sa paghulip niya, lapok gyapon ang gigikan, abog gyapon ang gihulmahan, mausap ang ato ang pagbalik, abog gyapon ta padulungan. Mo na nga angat kita nga mga tao, di kita magpataasay sa tong pride, magpagarbo ta, kwaon gyud nato na ang pagkamapahitas-on sa kaugalingon. Hinomdumi mo na giingon ni kan sa Sirach 38, hinomdumi tao mamatay kara. Mo na nga di ginato kunon nga adi ginato angay kalimtan nga kita tao gikan gihapon ta sa maong abog nga mo'y gihulma sa Dios kanato kay igo lang ta gihuypan nga gitagaan og kinabuhi diri sa kalibutan. Atong hinumduman nga imagino nato sa usa ka maong bola sa basketball, maguntol-untol magid na muratag mga abog nga nipilit sa maong bola. Diri gihapon sa kalibutan abog lamang kita. Muna nga dili kita angay nga mapaytas-on nga atong kunon nga mahimong ubos ang atong mga igsuon kanato, kundi mahimo untang equal, mabalance ta. Muna nga pag-abot sa panahon unta ang ato ang preparation, ang atong gihatag nga sakripisyo diya sa pag-alagad makita gayud diya sa katawhan. Muna ang kita tuod man do na may mga kakulangon, kapakiyasan, kasalanan, apan di gyapon ta nato kalimtan nga balik gyapon ta sa Ginoo. Kay ang Dios niingon magid sa Lucas nga magkumbira ang langit, maglipay ang langit kung adunay usa ka makasasala nga naginulsol balik sa Dios. Muna nga kita hinumduman nato nga di sa inani nga paagi, sa inani nga way kita nagpakita sa paagi nga ang Dios kanunay gipahatag sa atoa ang maong grasya sa kinabuhi nga gamiton ta ang otoridad nga iyang gihatag kanato diya sa pagsangyaw. So sa Kwaresma karon nga panahon, karon nga season unta mahatagan og mapasabot nato sa atong mga igsuon nga ang kaning Lent season or Kwaresma alang gayud ni sa pagpangandam sa umaabot nga Kristo nga maghari sa kalibutan. So I hope unta nasabtan na sa itong mga igsuon na to kauban ng Alex, no? This evening. Amen. Klaro kayo, tinaw kayo, no? Okay. So, agigdugang lang po, no, mga kapamalandong, mga igsuon ko diyan ni Kristo. Atong tumduman, kung nakabantay siguro mo, nga nining Lenten season, ang color na to is purple, di ba? Yes, So, yes. muna ang makita nato sa simbahan, no? Labi na ka ng sa misa, makita na sa altar. Tungod kay ang purple nga color, nagsimbolo na siya sa repentance sa ato ang kuan, sa ato ang mga sala, no? Nga nahimo. So, muna nga, makita nimo sa atong simbahan, kani nga color, maklaro nimo nga purple gyud ang color, no? Sa atong mga altar o mga decoration sa simbahan. Tapos, kung naka-observe po mo mga igsuon, panahon sa kuan kaning kanang Lenten season, makita nato nga naay kuan, naay mga daghang mga higayon nga ang kining atong mga kaparian, mga simbahan nato, no, nag-invite nga kinahanglan gyud ta mangumpisal. Oh. So ingana siya, brothers and sisters in Christ. So gikuan gyud ta, gidasig ta sa pagpangumpisal, labi na nining kaning Kwaresma, tungod kay mo man ni ang ato ang pagpangandam. Sa ako pang pagpamalandong, Brother Luis, ang Kwaresma, 40 ka adlaw nga pagpamalandong sa atong kaugalingon, no? Yes. So, kung imos tingaling ihapon di igsoon ng pa ni Brother Luis kaganihan, no, walay labot ang adlong Domingo. Pero igsoon basing natingala mo nga kanang matag adlong Domingo pagpanahon sa Kwaresma, tingala ka walay gloria, walay aleluya. So, gituyo ka na, brothers and sisters, walay gloria, walay aleluya. Tungod kay tingbo na dito sa Easter Sunday, no? Mao mo ni ang pinakataas na to nga selebrasyon kining pag Easter Sunday na nato. So, muna siya. Tapos, mga kapamalandong, minti po ta gipadumduman sa atong pag-fasting o sa atong pag-angko, no? Di ba, Brad Luis? Di ba? Yes. Pagpuasa sa mga butang, labi na katong murag ganahan kay nato, murag mag-disiplina nato ang atong kaugalingon. Lagi ka na mga hilig.
Yes, oo, kay diha man mga ato ang hilig. practice ang pagka mapinugnanon sa atong gusto, sa atong Yes, hilig, diba? oo. Kay kaning labang tintalon ta, lami kayo ning feeling bitaw nga ingon pa Hmm. nila nga asang sala kuno, lami kuno ang sala. Pero Lami jud. nining Kwaresma, no? Nining Kwaresma gipahinumduman kita, no? Giawhag kita, gidasig kita sa kanang pagpuasa sa atong mga gusto, sa atong mga ganahan kaayo, no? So self-discipline ni siya para sa kuha. O unya, siyempre dili man nato malimtan ang kanibang almsgiving. Nindot kani siya mga Yes. igsoon kung mauban nato ni, no? Mm. Kani mga butanga Mm. ato gyud ning mapuy-an nining maong Kwaresma kay kasagara man gud Brad Luis ang uban mingon man gud nga makapamalandong mingon man uban nga balik-balik naman na pod Kwaresma na sad, ano ba? Mao. Oh, pero higala, igsuon, kapamalandong, kung inyong tan-awon, pag inyo lang yung, kung atoa lang yung, kanabang, si tawag ana, ikuha na to ang Kwaresma, daghang kay mga blessing nga naa diha, no? Sulod sa Yes. Lenten season. So, Mm. paghatag, pagtabang ngadto sa mga nagkinahanglan tungod kay si Kristo man gani nagsakripisyo para nato. Unya, kita pod kabalhutang mo sakripisyo mo tabang ngadto sa uban. So ingon ana siya mga igsoon ko dai ni Kristo. Okay? So excuse me. So diha sa atong kuan, diha sa atong padayon nga pag pamalandong mga igsoon, atong ibutang sa atong hunahuna nga ang kining 40 days nato nga Kwaresma, no, mamo nang ginog Kwaresma kay 40 man na. So 40 days nato nga pagpangandam para sa kuan, para sa Easter Sunday atong suliton, no? Ato yung puy-an nga kita makakuan kita kanang mapuy-an gyud nato kung unsa ang Kwaresma. Kay diha nato Yes. experience kung unsa gyud ang giunsa pod ni Kristo, no, ang iyang pagsikripisyo para sa ato. So ingana siya mga igsoon. So kung inyong pong nabantayan, nganong nakaisguta ani nga ang pinaka-taas nato nga selebrasyon ani kining sa Easter Sunday because Brother Luis, kung ako masayop, ang Easter Sunday mo di first Sunday, no? First Sunday nga ibasihan ano nga Sunday ang ato Yes, ang atong simba. Mm. Di ba? Nalipod Yes. ko sa verse naging San Pablo ato or ingon siya nga kung wala pa si Kristo tungod kay kung wala pa si Kristo na banhaw, kawang ang ato ang Mm. kawang ang ato ang Yes. pagtuo, di ba? Oo. Tama. Yes, so Mm. nang Sunday gyud mga igsoon, dili Friday, dili Saturday, kundi Sunday gyud diha nag-start, no? Nganong Sunday man gyud ang simba sa mga Yes. Kristiyano, sa mga Katoliko. So ingana siya Yes. brothers and sisters in Christ. So Mm. daghan man makalain-lain nga mga ginabuhat sa mga tao, 'di ba? Sa Kwaresma, labi na sa Biyernes Santo, dunay mga bisita iglesia, no? Mm. Uban po Yes. nga, 'di ba, brother? Ikaw naka-experience Ako na-experience po ko sa bisita iglesia dito when napa ko sa seminary sa Manila. So kami mga mga lay missionary, mga seminarista, magsuro gyud mi sa mga parokya. Adto mi og Taytay, Tanay Rizal, dito sa Antipolo, tanan halusa nga mga dito nga part nga kay sa matag gitawag nga parokya sa simbahan, magkuan mi dito kanang nami guide nga magbasa mi og prayer dito sa atubangan sa kanang gitawag nga sana kaning tabernacle nga gibalhin. Kay di man to kuwaon man tong sulod dito sa tabernacle nga origin, ibalhin mo dito sa kanang lahi-lahi nga butanganan. So maghalal mi dito prayer sa kuan na assign pod mi. So antod makompleto na mo ang bisita iglesia. Dako kayo na siya nga kuan Brother Alex kanang magbisita iglesia ka, dako kayo na siya nga itawag nga points unya. Kuan pud kayo na siya nga it's a blessings gyud, makuan gyud ang imuhang gipangayo sa Ginoo. Matinuod gyud. Okay. Mo na siya. Then when the time of kuan bitaw kanang adding bitaw Brother Alex Lim sa gitawag na to nga kuan kaning Kwaresma. Sulod sa Kwaresma naa tay gitawag nga works of mercy sa Kwaresma. Unya pag abot gyud diha sa gitawag nga Holy Week, naa tay ginabuhat diha kanang works of mercy kay naa tay gitawag nga the 7 corporal works of mercy,
napo tay gitawag nga the seven spiritual works of mercy. Kaning the seven corporal works of mercy didto ni siya ginabuhat pod di siya halusa pod kasagara diya sa gitawag nga Holy Week ang kaning corporal works of mercy. First, kanang feed the hungry. And then second, give drink to the thirsty. Third is clothe the naked. Fourth is shelter the homeless. Fifth is visit the sick. And sixth, visit the imprisoned. And seven, bury the dead. Tinutanay lang bitaw kabanang Alex. Ang giingon sa Ginoo, wala ningon siya dito sa Isaias 58:9. Way kapuslanan ang inyong pagpuasa, ang inyong butang sa maong abo, kung ang inyong kasing-kasing puno lamang sa mga kasilag diya sa pagpakasala. Mo na giingon sa Ginoo, mo nang niingon ng Ginoo nga kinahanglan makita ko ang inyong pagsakribisyo labi na diha kay mas mahimong mapuslanot og mainungdanon ang ato ang gitawag nga kanang sakripisyo diha sa gitawag nga kuan kabanang Alex kanang gitawag nga pagbutang sa maong abo kung ningon ang Ginoo nagpakan-an ninyo ang mga gipanggutom, paimna ang gipang-uhaw, padayon na ang mga walay mapuy-an, bisitahi ang mga walay ang mga nagsakit, adtui ang mga nabilanggo. Kay ang mao na giklaro sa Ginoo sa atoa nga dili siya modawat sa mga pagbutang lamang sa abo kung walay gibuhat nga mga maayo nga mga butang kay para asa man kung wa kay gibuhat gyapon. So mo nang ingon actions speak louder than words. So ipakita gyapon nato na diha sa to mga igsuon nga kung unsa man dinha ang mga lisod nga paagi nagyapon ang Ginoo nga motabang sa atoa sa inani niya ang kita pod nga mga tao ipakita pod nato sa to mga kaigsuonan nga ang atong pagtabang wala tay gitipig, gitihig, wala tay gipili nga mga tao nga angay natong tabangan. So ang the seven corporal works of mercy kinanglan buhaton nato na dili lang kay this time kanang kani-kani nga karon nga season kun dili buhaton nato ni sa tanang panahon kay mao maginay importante nato isip mga Katoliko. So I hope unta sa inani ading nato dugang nato sa tuang mga igsuon nga sa pagpamalandong karon sa Kwaresma mahimo unta nga magmabungahon kay giingon sa Ginoo nga unta ang bunga nga kanang puon ninyo bunga nga tamis kanon kanang bunga nga makapadasig sa uban nga makapamunga usab sila sa ilahang pagtanom diya sa pagsangyaw sa pagpuyo sa maong ebanghelyo. Amen. So in short, Brad, no, mga kapamalandong, mahimong kawang ang atong sakripisyo kung kini dili gikan sa atong kasing-kasing. Amen. So mutuman man ganita kung magpuasa man ganita, so unsa may imuhang kinasing-kasing dapat no ang tumong. Dili lang siya puasa-puasa lang or mo lang na atong buhaton. So ubanan gyud sa kasing-kasing tungod kay medyo lisod man kayo ni follow ta sa atong mga dapat buhaton, pero kung atong kasing-kasing layo sa Ginoo do na patay mga pagdumot, do na patay mga kasilag diha niya pag-abot nato sa balay di ay nadit kay mga tao nga wala nimo tinggi niya pag-abot nimo sa simbahan grabe ni makita ka sa ubang mga tao nga grabe seryoso kay kang ni follow sa mga dapat buhaton. So ang Ginoo sa ako nang gilakpitan sa pila ka kuan diri Brad Luis makapamalandong no kung ang tao nagtan-aw sa binuhatan sa isig ka tao, ang Ginoo nagtan-aw sa kasing-kasing sa tao. Amen. So karong panahon na sa Lenten season mga igsoon, we hope and we pray nga buhaton nato ang dapat buhaton sa Lent pero kinahanglan dili pwede nga ibili nato ang atong kasing-kasing kundi uban sa atong kasing-kasing ug atong paghigugma. Amen. Amen. So I hope nga sa inani pod nga way Brother Alex nga this time for Kwaresma ang atong mga igsoon nato mga kapamalandong nga naminaw karon pamalandungan ninyo karon before matulog karon sa gabi pangutan-an inyong kagalingon asa na tadapita sa to ang espirituhanon nga kinabuhi unsa na may level nato karon sa to ang pag-alagad
So ayo unta inana unta nga way nga mamalandong ta. Kaya kita bisag bitaw dunay mga kakulangon ang kaning Kwaresma manggod nagpainumdum sa atoa nga ang Ginoo kanunay naghatag og sakripisyo kanato bisan si Kristo gipakita gyapon niya ang iyang pagsakripisyo kanato kasi moingon na nga to mga ubang igsuon nato nga mga dili katoliko brother Alex nga unsa man ni mga katoliko nga balik-balik na lang sila Kwaresma magkabalik-balik na lang po lang nga gibitay o gipatay ang Ginoo wrong ang kani nga paagi kani siya nga gibuhat nato nga Kwaresma is nagpainumdum ni nga naay Kristo nga namatay nga dunay Kristong nabanhaw nga kanang pagkabanhawa usa ka simbolo sa kadaugan kanato nga naangkon nato diyas kamatayon ni Kristo kung nituo ta sama na rang nagitawag nga cross kay ningon man si San Pablo diya sa 1 Corinto 10:18 nga ningon si San Pablo alang kadtong mga wala giluwas ti Kristo sa cross para kanila ang cross binuang apan kadtong mga tao nga giluwas ni Kristo sa cross ang cross gahom sa Dios mo na nga kita nagtuo man ta nga diya sa cross gibitay si Kristo diya usab sa cross ang kamatayon ni Kristo nagpakita kini sa kadaugan nga atong naangkon diya sa kamatayon ni Kristo ug naangkon ta ang kaluwasan mabitaw na nga og wala nabanhaw si Kristo walay kapuslanan ning atong pag-ampo ug pagtuo kang Kristo. Amen, amen. So inana po na ang way Brother Alex. Lagi bro kay namang gyud uban nga mangutana to nganong pwede man ta nga kung kaning nga mga butang nga practices nga atong gihimo sa Lent nganong dili man nato buhaton sa matag adlaw lugar. So nami uban mangutana ana pero kini ato atong gitagaag bugat nga kuan, bugat nga kanabang gipabugatan nato kini nga butang sa ngalan nga kita kinahanglan sa nga mangandam sa atong kaugalingon, no? 40 ka adlaw sa isa ka tuig do natay 40 ka adlaw nga pagpangandam para i-celebrar nato ang Easter Sunday. So kinahanglan moagi ta, no? Moagi ta og kuan kanang Lenten season. Mura gyapon sa atong kinabuhi Brad ba, no? Usahay kung gusto nato kabuton ang mga damgo sa atong kinabuhi, moagi man tag mga sakripisyo. So Tinuod. okay, ang paagi sa Ginoo dili man shortcut, kundi ang paagi sa Ginoo kanang pinaplaster nga paagi nga doon na tay mutubo pud ta sa atong kaugalingon. So I believe ingon ani gihapon no ang ato ang season of Lent nga taliwala nga doon na tay sakripisyo nga gihimo balik-balik kada kuan kada tuig. Pero I believe nga ang message sa Ginoo, ang mensahe sa Ginoo nato anak kada tuig di man balik-balik tungod kay ang Ginoo gahatag man gyud og bag-o nga mensahe para natong tanan. So muni ang ato ang challenge sa matag usa sa atoa sa ato ang adlaw-adlaw nga pagpuyo nga ato unta ning mapuy-an ang atong tinuoray nga pagpamalandong pagpangandam sa atong kaugalingon nining Kwaresma. Okay. Yes. So ading dugang pod Brother Alex sa inani nga paagi inani ingon mi ang Ginoo kung magpuasa kamo ayo kamo pagpahibalo nga nagpuasa mo niya kung nagampo mo asa mo pagpakuan nga nagampo mo kun dili kana bang gusto sa Ginoo nga mahimong secret lang ang imuhang pagkuan sa iyaha simple lang pod ang imuhang paghatag og panahon kay usahay man go daghan kayo sa mga kaigsuonan nga magpakaron ingnon Brother Alex diha sa kuan kanang magpakaron ingnon diha sa simbahan pero ang gusto sa Ginoo nga mahitabo dili unta ta mahimo nga magpakaron ingnon so dili gusto sa Ginoo nga mahimo unta ta nga diha sa pag gitawag nato nga pag-alagad nato naningkamot ta nga ipakita nato diha sa Ginoo nga ang atong kasing-kasing wala ta nahimong nagpakitang tao kay basig unya ang mahitabo actually bitaw ka ba ng Alex mora jud ni akong makuanan kasagara sa tong mga igsuon halos gapuyo na sa simbahan halos hatag nagtayo simbahan pero layo na kayo kasing-kasing sa Ginoo mao gini realidad nga akong nakita kay mo nang gingon nga you may have been born in the church, being raised in the church, served in the church. You could have married in the church, dead in the church until it was veiled in the church, and still ended in hell
perhaps because you were only in the church and not in Christ. Halos Good na, brother. gihatag kana bang diya ka naghatag og time sa simbahan, grabe imo ang paningkamot sa simbahan, pero wala na nimo matagaay og pagtagad ang kang Kristo. Mo na nga kita being Katoliko ato ginagapon ng kuanan nga dili ingon nga ibutang nato sa tong kasing-kasing gunahuna nga perminti kinahanglan gyud moadto ko sa simbahan, kinahanglan dili ko malit sa ko sa simbahan, ayo ina naa kun dili mohadto ko sa simbahan tungod kay ang Ginoo nagpaabot nako, moadto ko didto tungod kay gusto nako nga matagaan nako og priority ang Ginoo, dili kay mohatag moadto ka dito kay gipatawag ka ni Father na schedule nimo wrong, kun dili niadto ka tungod kay ang imong gialagaran ang Ginoo dili ang simbahan. Mao gyud Amen, atong klarohon. So for the preparation ayo pag-ingon nga kanang maadto ko dito simbahan kay meeting karon, moadto ko sa simbahan kay naa mi gitawag nga pahina, moadto ayo jud na kun dili ang pag-adto nimo sa simbahan gibuhat mo nag-ingon nga do in Christ, work in Christ, gidna sacrifice in Christ, kana bang offer in Christ, dili kay nagbuhat ka in the church, sacrifice in the church, puro na lang ka simbahan. Question, asa naman imong priority kanang ang nagtukod sa simbahan? Wala na. So kinahanglan ang imuhang time, ang imuhang gitawag nga panahon para sa Ginoo man kahana. So ayo ibalik ang tanan nga puro na lang simbahan. Kundi para gina sa Ginoo ang tanan. Kay kung walay Ginoo, wala pa di ang simbahan. Kay si Kristo ang ulo, kita baya gid ang simbahan ng katawhan, kita baya ang lawas. So I hope unta maklaro na sa to mga igsoon nato kay kana nga mga anak nga mga butang mapakita usab nato na nga tinuod gid ay kinahanglan gid gyapon nato nga mohatag og panahon para sa Ginoo. So kana bang ipakita usab nato sa ilaha nga dili ingon nga ang ato ang pag-alagad karon lang, dili ang pag-alagad putol-putol, kananglan mahimong magmadasigon pata ug unsa man ang mga lisod nga mga kanang gitawag nato nga life nato karon, sige lang padayon kay ang Dios naglantaw man pud sa tong gipangbuhat, wa man siya nagpakagitawag nga nagpakabuta-bungol sa kanang gitawag nga sa tong gipangbuhat. So mo na siya, Brother Alex. And then adding lang no, kanang nganong dili katong ganina nga tong giingon bitan nimo Brother Alex katong nganong walay hallelujah during Lent, ato na lang po ni siya pasabton gamay lang dugang. Ang hallelujah sa Hebreo nga pinulungan gikuan ni siya kanang pagdaig ngadto sa pagdaig ni Yahweh. So nahimo ni siyang makahuluganon nga kalipay nga mga pulong nga gitawag nato nga kantahon nato, diba? Makig ambita diya sa langit nun nga pagdaig uban ang mga anghel. Kabantay mo ka ng pari mingon nga uban sa mga anghel sa langit, diba? Kanta ng tag santos para ginana. Diri pod ang pangutana, ang hallelujah unsa man jud ang kuan gyud sa hallelujah gamiton nun ug nganong wala pa man ni sa gamit, dili gyud sa ginagamit sa during in Lent. Bisan gani sa kanang ebanghelyo wa kita kadungog atong hallelujah, di ba? Wala man gid inana. Ang kumo na to manugay ang mga pulong mo o Ginoo. Tungod kay nagpahinomdom na to as participate dia sa misa nga ang ato ang the king kanang in God's kingdom nga nag-establish diya sa kalibutan during Lent. On the other hand, we focus on the kingdom, we focus on the kingdom coming. Kana bang diya sa Lent manggod nag-focus ta sa umaabot nga gingharian sa Dios, dili kay not the kingdom come nga ang gingharian muanhi, kundi ni focus ta sa paghari sa maong Kristo nga moabot. Mo na ang meaning. So for this reason kanang dili ta mo kantag hallelujah, but instead of mo acknowledge ta sa kanang gitawag nga sa atong sala mo kanta sa atong mga sala, i-acknowledge na to atong mga sala, maginulsulta. So mahimo na to nga we may one day worship God in heaven. Inomduman na to nga, diba, sa taas pa nga panahon, Brother Alex, hallelujah ta,
Pero sa pagkakaron walaon sa natong aleluya tungod kay ang Ginoo nagulat sa ato nga moabot ra ang panahon nga mag-iusa ra gyapon tas dito sa iyang gingarian nga magday gihapon kaniya. So ang pag-acknowledge nato diya sa pag-aleluya imbes mag-aleluya ta ato nang i-acknowledge ang atong mga sala, magrepenta, hinulsol, magbasol ta, mangumpisal ta. Kung mas maayo makapangumpisal ta before pagitawag natong Semana Santa. Brother Alex. So I hope unta kana nasabtan na sa itong mga kapamalandong karon. Yes. Okay. Mm-mm. So sa mga laktod nga pagkasulti mga igsoon no, ngining pagtuman nato sa mga buluhaton sa Kwaresma, while naminaw kanimo Brad Luis, akong gipamalandungan mga ang atong pagtuman dili lang kay nahimutang relihiyoso kundi relihiyoso ug Diyos yun kay Manila ang kalainan kuno Mhm. sa relihiyoso ug Diyos nun ang relihiyoso katong nagtuman sa mga buluhaton sa simbahan pero dili siya Diyos nun, Mhm. layo yang kasing-kasing Yes. sa Ginoo. So Yes. dapat kani Yes. mag-uban yun ni no mag-uban Yes. Diyos nun Oo. relihiyoso. So Yes. muna ni siya no so we hope nga sa atong pagtuman sa atong mga buluhaton sa Kwaresma sa ako nang giingon kaganiha dapat pinaagi diha sa gugma gikan sa atong kasing-kasing dapat para sa Ginoo ug dili para sa imong kaugalingon or unsa nga rason kay pinaagi ni ana mga igsoon ato kanang mapuy-an ang tinuod gayon nga season sa Lent no atong mapangandaman ang atong kaugalingon diha sa pagsaulog day nato sa Easter Sunday nga mo na pinakabungga nga selebrasyon nato no sa ato ang simbahan. Okay. Amen. So Brad Luis, thank you kayo no. Salamat kayo no sa time. Yes, oo. Sunod Sunday na pod no pohon. Lagi Sa salamat pod kayo Brother Alex sa pag-invite. Oh, nga lipay pod ko. This is my first time nga nakikuan into online nga murag mahog sa online gathering ba. Yes, oo. So, very big special po ni siya nga panahon karon kani nga time para pod sa ato kita tanan. So tanan nga naminaw especially sa mga charismatic pod ato na lang po ni kuan sa ilaha nga kanang dasig lang ta padayon lang ta kay mo na giingon sa Mateo 3:74 ang mulahutay maoray maluwas. Mo nang mulahutay kita bisag unsay mahitabo padayon gyapon sa pag-alagad sa Ginoo. Mo gina siya. Okay. So before ta mag-closing Brad, no, mabasa sa tag mga comments sa atong mga kaigsunan diri no. Brad Romel Sige. Anastasio, ming gabi sa tanan kapamalandong Brad Alex, God bless. So muna atong mga igsuon nato nga gasunod yun nato ni. No, Wow. matagan yung Domingo no. Si Pau no, may gabi mga igsuon. Happy weekend Pau. Oy, hello Pau. Okay. So niya pa ni na si Queenie no. Ingon pa niya may gabi po Brad Alex Lin dalaygon ang Dios. Amen. So daghan tong mga kaigsuon no nga nag-comment karon na si Richelle Zabaliero, may gabi, dalaygon ang Dios. Salamat kay mga igsoon sa inyong pagsunod. Merlinda Castillo Lipas sana, may gabi po Brad Alex. Ang uban ani Brad Luis no, pranay from Bulacan, Uy, Leyte, lagyo yun. Bukidnon, no? Okay. So kini sige nig sunod nato pero karon lang gyud ni naka-comment no ma'am. Salamat kayo sa pagsunod no sa kuan. Sa pagsunod karong gabi una. O kani po Sir Munching, thank you kayo. Oy, hello Sir Munching, may gabi. Tapos si Yani Labas, I think si Yan Lugait. Yan ba? Siguro no. Okay. Watching from Lugait. Yes, oo. Tapos shoutout mo na ako manghod diya sa Bulwa no. Sige nig sunod sila matag adlaw Domingo. Praise the Lord. Pamilya. No, ako pong manghod diri sa tapad nako na diri ako atbang di ay. Okay. So, ang igsoon mga kapamalandong sa tanan nga nagsunod sa atong programa karong gabi una. Salamat jud kayo no sa makanunay ninyong pagsuporta, pagsunod katong mga nag-share, katong mga nag-comment. Thank you kayo. Katong mga nag-invite sa uban, no? Salamat kayo. O before ta magtapos, Brad Luis, pwede ba ka na kumahangyo? Ikaw ang mag-closing prayer nato karong gabi una? Sige. Okay. Ato ay paimutang ato ang kaugalingon diha sa presensya sa Ginoo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nun ug mahigugmaon namong amahan.
Daghang salamat o Dios sa kadaugan o kalampusan sa mo ang online gathering spiritual talk about sa maong Lenten season Ginoo. Lord, salamat sa imuhang buhing pulong nga imuhang gibubo kanamo sa mga kahibalo, gasa sa ginabuhi kaalam nga gihatag nimo kanamo Lord ang gasa. Salamat usab Ginoo sa mga tawo nga mo'y nagbugna nimong programa aron gayud mabuo ni ug mapaabot namo ngadto sa imong katawhan. Salamat sa mga tawo nga naminaw Lord, naghatag og time kay gayunan panahon para gayud nga madungog nilang imong buhing pulong. Salamat usab Ginoo nga kanunay ikaw nagauban kanamo. Unta Lord God, dili kami mawal-an sa paglaom, uban ni kami lig-unam pa ang among pagtuo diha kanimo. Himahimo pa unta nga kami magmabungahon pag-abot sa panahon. Tagai pa kami og dugang pa sa kadasig. Ang gahom diha sa pag-alagad, ang kaisog sa pagsangyaw sa imong buhing pulong ngadto sa imong katawhan. Wala kami mahimo o Dios ug wala ka. Po sa kining tanan among gipangayo gipasalamatan pinaagi ni Kristo imong anak among Ginoo. Dios nga usa hangtod sa kangturan. Amen. Ug Amen. manalangin kanato, manalipod kanato ug magdala kanato ngadto sa kinabuhing walay katapusan ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Salamat ug dalaygon ang Dios. God bless sa tanan. Amen. Praise the Lord. Mhm. Hallelujah. No? Brad Salamat Louis, Brother Alex. imong panapos nga mensahe sa atong mga kuan. Sige, Tigsunod. so hantod sa sunod Domingo mga igsoon, dagang salamat sa mga nagsubaybay, salamat sa mga naminaw, sa mga nagka-subscribe kanunay may mga faithful o mga loyalist sa maong pamalandong nga programa. So I hope unta magdungog-dungog ta, kita-kita gyapon ta sa inani samang takna sa samang programa gyapon mga igsoon. Dagang salamat sa inyo ha. All right. So, maigsoon sa makausa, salamat usab kaayo. Og dinhi natapos ang atong pagpamalandong karong gabi una. Sa ngalan na lang sa akong kauban Brad Luis karong gabi una. Ini ang inyong sulugoon Brad Alex Lim ingon na lamang kung ang Dios dapig kanato, kinsay Isa makigbaton pa man. kanato. Dalaygon ng Amen. Dios. Kita-kits ta tunod Domingo pohon igsoon. Bye-bye. Good night. Yeah, po. Salamat. God bless Brother Alex o sa tanan.